Di ba, bulgam yun, di ba? Giprank ko ninyo. What's up mga papi? Pari karon andaway prank nato si Jipoy. Nakinomdom mo atong katong vlog namo na giprank ko niya og Lola Remedios. Call! Kasi mo. Ay, kasi uncle na. Mabis ka lang, Col. Lahi ka na. Ay, nyanay mo din. Lagi lagi ni kon, dato lagi. Dalawin. Karon ang mga papi magbalos ko. Ani mga papi, tanggalan naman para maning cream o. Ibutang namon ning Colgate. Pudian namon Colgate ang palaman. Puti ang tinay ni Jipoy. Woo! Managyod. Managid ang among kuan guys. Hey! Ang project. Tara, kapita. Merinda. Hey, i-video sa picturing sa kwan. Itong kwan ba? Dire itong kwan. Bali, dira to gihimo nga video guys kanang nay mga ilaw-ilaw. Tara. Poy, dire ta poy ba? Magkapi sa ta. Kape? Bali, uma naman yung video guys. 150. Magkapi. Mas kinagabi na kay kapoy maya dili maya lalim magibuog ka ng video. Grabe dagan kay mga sin. Nakatimpla na ka Rose. Na si Rose na nagkuan mo na yung among kuan mo. Kumbaga nag-aalalay sa mo guys. Mga papi, nag-aalalay sa mo na halimbawa ko dai mga makaon, yung ginagmay. Kada day off lang namo may ang mga video guys kay busy kayo sa trabaho. Kung kinsaman makatanaw ani, salamat kung mag-subscribe mo. Click. Pula lagi kay kag-glitch. Pula lagi kay kag-glitch drop oy. Mao na siya ang ingon nga. Nag-lipstick ka? Oh. Stick oy. Bali, pag gawman na mo og merinda guys, magpangapi. Mag-edit mi unya. Taon basta gawman og pangapi. Para ma-upload na namo sa among channel. Guys, mag-subscribe mo, like, tapos i-click ang notification bell para kung kinsa magpa-shoutout, comment lang mo sa comment section para ma-shoutout sa next video. Oy, friend. Sige ako kon. Ha? Likod. Tara, magduwa ta. Oy. Bali guys. Paano mo mag-alapoy? Baso? Magkuha sa baso si Jipoy. Kaya magkapi karon mga papi. Para tambal sa kaguol. Kaguol eh. Picturing my drag bike. Ano ang drag bike? Drag bike.
Mo nang ingam ni Kwan Jipoy sa vlog. mo na yang nakuha sa vlog. Dili pa naman ako kay namin mapabuton nga mga wala pa bitaw. Wala pa bitaw. Kay wala pa yung minutes. Taon lang yan, magkuhan lang ta. Kol, paabot nito, paabot nito. Ay, ude. Dali na, Poy. Kaya dito. Balik na lang ba ito? Ah. Stress naman gaya kung dagway. Stress kayo. Poy, dali, Poy. Bali lintik na walang ganti. Muna ni sa karon, guys. Nagilis pa rin si Poy. Meanwhile, Ipagkita pa nato ng atong kwan. Nakakuha ka, Poy? Og ka ng ano? Ano yung puto ka ni? Ininit? Ano pa? Naginit pa asap? Uy, kumusta? Ah, kuha. Sagasa na! Ito yung mga kagabang. Ang binugat pa kaniya, kay ginako. So magmerinda na yung mga guys. Yo, Oreo man eh, Oreo. Oo. Atong Ayaw katong ragsaw sa gatas, mantan mo to kape. sikat ni kape ato ay. Kape gatas to ginasasawa na to. Dili kape ay. Ay, oh, pwede yapon. Ano mo? And dang? Advertise. I-appeal na sa Oreo with coffee, just dunk. And twist. Oreo! Tangina, babulgam. Bakit akong heart, babulgam ang palaman? Gawin, mabulgaman. Naman sa babulgam kay... Epekto sa kape. Epekto sa kape. Dapat ang gatas. Durog man. Usab. Take two. Unsa din siya? Oreo cream o? Cream o. Munang lahig lasa. Siguro. Mali ito yung gingon gina, usab. Dapat cream o. Ito yung gingon din. Oreo. Oreo. Cream mo na. Cream mo na, dili na Oreo. Usab. Ay, Magkapatas. Mali pa. tayo lang. Kasi... Cream O. And you do this inside your coffee. And then you twist it into the bottom. You like that? What the f***? Sama ni, babulgam yun di ba? Ingana. Tara mo gagasin. Ngaya, siguro ng lasa ka, oh. Di, babulgam yun di ba? Giprank ko nito. Na-prank ko na ang Golden Soup. Kaya lain, manggitayang, manggit. Mabulgam, ka na. Babulgam ay? Sure, oy. Kaya identify sa nga klase nga bubblegum. Ala, murag ka ng kwan ba? Ng double mint? Double mint call. Naday, double man to. Dili na, double mint. Dili daw poy. Tagnay, kaon pa. Para mabalaan. Sakit akong heart. Ano kayo kuya? Nakabalos ako, Tin. Nakabalos. Balos ng buwang. Mga pati. Oh, babulgam gitu. Unsa nga bubblegum? Inog, kaon na daw. Babulgam lagi. Dili na bagulgam ba? Bubblegum. Tag na ah. Lain yun. Lain yun. Lambi, oy. Lain yun. Muna sa styler sa kapal naman sa cream O. Lain po kay Glora Remedios. Dunk pag nalalaman, no? May pabata-bata pag nalalaman. Tansan. Dunk na yan. Dang, ano? Pat-twist pa. Sa ka na, tansan na dyan siya. Kaya na, ano man siya sa ininit. Nadap man siya. Ingon na nato. Di lagi ka po, ipakita ko yung video. Bali mga papi.
Tanaw na to ang reaksyon ni Jipoy kung unsa ang reaksyon. Ipakita na to itong iyang nakaon. Ano po eh? Mga animal! Tanaw na to mga pape kung unsa reaksyon sa na-prank. Wala din ko ako. Kung taong tao ba nga bubble gum? Toothpaste. Iping. Yawa. Mga na siya ang kuhan guys. Ang pagtabot nila kay busy day ko sa akong motor niya. Napa kay nalalaman niya pa twist ha? Twist pa ka ha? Yawa ko chilyo ko yun. Yawa. Uy, nakalimpyo man to kanina ko. Limbe gisabunan ako to. Gisabunan ako na po ayo ka gisabunan ako ang kuan kutsilyo. Yan giuli dahil ba? Lami na maput ko. Mga dyan ang inom na naman. Tagsagod ka. Kaya kayo laglas sa school gate. May patarsan-tarsan pa kang nalalaman. Namay pa twist nga nalalaman ha. Anak ng testing. Advertise twist. Wajib ko ba? Wajib kayo muwang-muwang ba? Sige lang kay sunod po. Kaluyan. Team Jipoy. Team Jipoy 1. Team Teams 1. 1-1 na. 1-1. 1-all. 1-1. Sa may ingon mo nga na-prank kami, Tim. Wala! So, wala lang ngayon na prank good ko. Putangin na. Oh, dog? Dog? Tangin na Colgate! So, na-prank ko nila. Na-prank din ko. Mara to ang kabuang nilang nabuhat na wala ko na-appeal. Kay ako dahil ilahang buhatag kabuang. So, wat na lang kaan eh. Kung bago pa lang mo sa among YouTube channel, please like, comment, and subscribe. And click the notification bell para sa mga paabot ng mga video.